ato pamation karon mga ka-feeling sa maayong huna-huna ni Ate Jane about aning atong nabasa karon no nga sulat kaagi. Yes, Ate Will, medyo madlok mo punta sa maayo huna-huna. Well, para sa ako, sa pangutana, nga uyon ba ko sa iyang nga nabati nga medyo nagdumot. Siguro dili lang ingon nga medyo, no? Yun na to malikayan nga para sa iyang nga experience kay ang iyang pagserbisyo ingon pa sa katong iyang kinsa to si Carlo. sa iyang pagserbisyo kang Carlo tininuod to ingon niya di ba kay nag-expect pod siya nga tininuod pod ang treatment sa iya ha. So normal nga sa malagi nga nga perminting mo kamo ang mag-uban, perminting nga kamo ang nagkabanding. Normal nga mahulog yun, di ni mo malikayan nga mubati yun ka og something nga to the next level na dili lang ingon nga tungod kay amo or unsa ba labi na kanang naay ipakita ba pod nga mga motibo ingon palagi nila action daw speaks louder than words pero lagi kung walay klaro pod nga kuana ingan ara sa mga nilihukan pero walay clearance or walay klaro nga kasabutan mao na dinha ta mapildi no labi na sa mga babae kay ingon pa kung sa ila sa mga lalaki walay mawala daw sa ilaha kung itugyan nila ang tanan-tanan sa ato maunay atong kuan kaalkansihan labi na og na ay mahitabo nga mahitabo nga ebidensya na ay mo resulta nga ebidensya so mauna ang usa nga kinahanglan nga ingon pa i-mind gyud sa mga babae no labi na sa mga wala pa kasulay nga unya na ay mga plano nga mosulod sa ing anak nga mga butang kinahanglan mindful gyud mo nga moabot man gyud ta sa punto nga mobati ta og gugma and sometimes makalimot ta sa mga limitasyon pero kinahanglan nga magamping og ingon pa naagyoy siguro sagang or unsa ba kay naiban gyud Ate Will di nimo pug nga bisa saon nimo og hatag og warning kay gusto gyud nga mo try gusto gyud nga ihatag ang tanan-tanan para lagi kunuhay nga dili na sila bayluhan or dili na sila ilisdan di ba murag ingon pa selfless na ang gugma ang pagbati nga imong ihatag pero amo na gingon wala ka kabalo kung unsa kadako ang porsyento sa imong gugma nga imong gihatag kung masuklian ba og susama kadako ang porsyento pod para sa imuha. So usa na sa mga kinahanglan nato nga kuanan ingon pa huna-hunaon pero sa sama sa atong letter sender nga nahitabo naman and ang iyang ang iyang pag-care, ang iyang pag-atiman na pagtratar is 100% makaingon tag 100% kay naa na magserbisyo naa magpaluyo maghulat gyud bisan pag nahubog or unsa ba unsa iya kahimtang sa iyang ingon pag idolize hinigugma gihigugma na gyud di ba kung unsay kahimtang sa iyang gigugma iya gyud atusan para lang mahatod niya ma-plaster pagpakatulog unya actually di na ko ma-imagine Ate Will no kung unsa ang impact or unsa ang kuan ang kasakit ba nga gibati bisan gani ikaw crush ra gani nimo no crush ra ha slight ramang gyud nga pagbati ang crush di ba ug makakita tanang nga naikauban or bisan ka istorya ra nga lain nga medyo happy sila tan-awon masakitan man ganita what more kung susama anak isa imong atubangan unya ikaw pa ang paserbisyohon so dili na ko ma-imagine ang kasakit og medyo ingon pa salot ta sa iyang kalig-on Ate Will. Yes, oo. Kay mo kunoy naghatag niya og strength, no? Yes, oo. So, pamanagingan na mga ka-feelings no nga matag sitwasyon, matag higayon na agyoy ingon pa na agyoy purpose. Siguro sa kasulukuyan ingon pa sa kasamtangan nga naa ka sa dinha nga experience makaingon ka sakit naman hindi naman na ako kaya mapatay naman siguro ko ani nga experience pero later on labi na og ingon pa anam-anam nimo nga madawat ang panghitabo anam-anam nimo nga nasabtan nganong ing-adto to makuha nimo ang leksyon dito sa iyang naingon nakakat-on hinuon siya nga magpakalig-on kay maulagi nagingon nato no nga gipakataho ta sa kalibutan nga dili gyud patas naiuban nga
naa na sa maayo nga kahimtang kita nag-struggle pa. Pero dili ingon nga tungod kay managmalisuron ta karon magpabilin tang malisuron. Naagyod sa atong pagpaningkamot and naagyod Yes. ang mga kasakit og kapaitan. Pero i-embrace lang nato na and atong tan-awon kung unsa ang tumong, unsa ang purpose ana og nganong naka-experience ta og unsay naa sa likod ana nga mga experience para mas masabtan nato and mas ma-appreciate nato ang kinabuhi. Yes, correct, Ate Jane. So, ang importante gid no nga ato naagid ay tay kung ana tay mga perseverance. Kay kung wala ta ana murag malisuron gid ta maka-achieve sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Ug ang atong ikadugang karon ni Ma'am Josima nga unta mahatagan na niya no o kaning pasaylo ang mga tao nga nakalapas niya. Yes, tuldukan na. Yes, toldo ka na. Kay kuan murag dili ka makalingkawas sa kapaitan kung naa Mapriso ka ka sa permi. kagahapon. Yes, kung magpadayon ka pag dumot kanila. So naay giingon Ate Jane nga bisan kung ano basta open ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo murag gaan gihapon nimo dadon. Apan sa kaagi sa atong letter sender karon siguro bisag kinsa dili na siya dali-dali nga mahimong ang pagpasaylo sa Mao usa ka gyud. tao kay medyo bugat-bugat gid ang sala medyo sakit gid no nga murag may gisalig na nimo ang tanan o gihatag na nimo ang tanan sa usa ka lalaki kay nag-expect ka nga ikaw ang higugmaon apan kuan na day ay gidula-dulaan na day ka. So sometimes inana gyud ang kinabuhi mga ka-feelings no og uban sa atong letter sender karon Ma'am Josie may naot unta nga imong mapasaylo na ang mga nakahatag og sala sa amo aron makali imong i-let go siya kay aron maka-move on ka. Kay ikaw may mag-suffer ana no sa Mao pag-adto gyud. sa mga pag-aligot-gut murag di ka ma peace of mind kay ug bisan ingon nga mahisgutan lang ang kapangalan nga kaparihan na medyo mo tingkag na ang imong ko ano. Magkayal jud na dadyo na Yes, magkalayo na ang imong hunahuna. So sa imo ra pa uli no ang mga kanang benefit og kuan pati din negative benefit sa imong kuan lawa sa imong health. So sa imong edad karon na apay chance nga kung ano na makakita kag lain basi na apay gitagan na sa Ginoo para sa imo ha. So pag-ampo lang sa Ginoo nga unta kung dili na gid nimo kaya nga mahigugma pa. So ang imo na lang kaugalingon ang imong higugmaon. Di ba Ate Jane? Murag kuan kayo no, best kayo nga imong gihigugma ang imong kaugalingon. So imong gipangga. So anay ay 5 reasons why kuno according to expert gikan sa psych.gov no nga niingon nga 5 reasons why it is hard to forgive people. So naagi day na siya nga lisod gid Nga na. naman yun. Number 1, language gives us the ability to hold and to memories. So di gyud mawala Ate Jane nga naka kuan na nakatatak na sa atong huna-huna. So labi na kung kuan ang imong mga ang ilang gibuhat sa imo grabe gyud kaayo ka bugat so maghantod na imo nang dadon sa present sa imong kinabuhi. So number 2, there's so much anger that causes a lack of self-control. So sa imong kuano pagkadako sa imong kasuko murag o kanang grabe gid Mga kapungot. kabugat ang imong kasuko o pagdumot sa usa ka tawo. Mao nga magpabilin gihapon na sa imo murag lisod ka makahatag o pagpasaylo kaniya tungod sa mo lagi na tungod sa ilang gibuhat. So tungod sa imong dili makontrol nga emotion. So naana mo nang magpabilin sa atong hunahuna. Ang number 3, you may scared to forgive if fear of getting hurt again. So mo day na Ate Jane. Yun. Oo, Usa- dili ta makapasaylo og dali-dali sa usa ka tawo kay mahadlok ka nga buhatan na pud ka og Mausban. utro. Oo, mausban. So mo day na no nga dili nato di ay ma-blame ang atong isig ka tawo nga dugay sila makapasaylo. So number 4, you may believe that the person who offended you deserves punishment. So isa po din na nga sa atong pagtuo nga ang atong dili pag pasaylo sa iyo pagtimbaya sa iyo pag kanabitang magdumot ka murag ka nang makakita kasi ang naong murag ka nang kapaako na ka. So tungod di ay na sa imong hunahuna nga
punishment to sa iya mo rag ay Mhm. kabara ako ng mga inaana nga makita sa ubang tao nga medyo gipanisan nimo sila apan dili di ay. So last, you feel misunderstood and find it hard to trust or let the offensive party end. So maglikay na ka og dili naka dili naka mo trust sa iya nga nakasala sa Mawad imo. anag salig. Mawad-an na ka og salig. So inaana di ay no Lima. nga no nga dili ta dali-dali makapasaylo sa mga tao na nga nakasala nato. So Josima hinaot unta no nga imong tuhop sa imong panunduman karon nga among ginasulti ni Ate Jane nga dili mandalim ang imong nasinatian apan ang pagpasaylo is balaan no Ate Jane. So hatagi siya paspasaylo aron makalingkawas ka sa mga betterness sa kinabuhi. So karon ato nang basahon ang atong quotes for the day nga akong napili gikan sa sulat ni Stephen Richards nga nag-ingon, when you forgive, you heal. When you let go, you grow. Holding a grudge doesn't make you strong. It makes you better. Forgiving doesn't make you weak. It sets you free. So, mga ka-feelings, maoni, no? Ang atong coach for the day, o Ate Jean, gamay pahalapad lamang. Yes, Ate Will, so susama na sa atong nabalik-balik no, na mismo sa atong quote ang dili gyud makatambal sa ato ang gibati nga kasakit nga kapaitan ang pagdumot. So ingon pa bisan pa unsaon nato nga maghawid ta sa mga nangagi, dili na siya maoy makatambal sa ato, maoy makahupay sa atong gibati kung di makaisan hinuon na sa atong kapait no, sa kasakit o kabugat nga atong gibati. So panagsa pero as always gyud, dili kong panagsa, as always gyud nga lisod man tuod nga mohatag og kapasayloan, pero sa ginaingon na nato no, dili lang ang tawo nga nakasala sa ato ang atong gihatagan og benepisyo kung mohatag ta og pasaylo, apan ang atong kaugalingon pod. Walay ikatabang ang pagdumot kung magpabilin ra hinuon ang kapait og kabugat sa experience nga atong nasinati kung magpadayon ta nga maghawid sa mga nangagino. So tan-awon nato ang kung unsa atong nakuha nga leksyon, and buhian na nato ang nangagi kay dili na nato madala, dili na makahatag og kaayuhan sa atong umaabot. Let's move on sa atong Bible verse for the day. Nga akong napili gikan sa Exodus 13:14. Nga nag-ingon, and it shall be when thy son asketh thee in time to come, saying, what is this that thou is set see unto him by strength of hand the Lord brought us out from Egypt by the house of bondage. So gamay lang ka feelings no ang akong nasabtan nga kinahanglan kuanta mangayo ta sa Dios ug giya pinaagi sa Holy Spirit nga sila ang magpuyo sa atong kasing-kasing, sila maggiya sa akong pagkinabuhi sa matag adlaw aron ang tanang mga trials ug makahatag og kagubot sa atong hunahuna ug sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Iya kitang luwason ug iya kining ihatag kanato. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.